Mga dagway sa yuta. Unsa man ang mga dagway sa yuta? Mao kini ang mga natural nga hulagway sa atong mga kayutaan nga makita sa atoang palibot. Ang unang dagway sa yuta kay patag, kung sa English kay plain. Usa kini kalapad ug patag nga dagway sa yuta. Pag-uuma ang nag-una nga panginabuhian diri. Patag. Ang sunod nga dagway sa yuta kay ang bulkan, kung sa English kay volcano. Dagway kini sa yuta nga sama sa bukid apan adunay bakba sa tumoy niini. Dinhi mugawas ang aso ug uban pa nga init nga butang nga gikan sa ilalom sa yuta sama sa lapok, tubig ug bato. Bulkan. Ang sunod nga dagway sa yuta kay ang walog, kung sa English kay valley. Mao kini ang tawag sa patag nga yuta nga gipatum-an og mga bukid. Daghan ang nagapuyo dinhing dapita tungod kay nindot dinhi mag-uma. Walog. Ang sunod nga dagway sa yuta mao ang pangpang, kung sa English kay cliff. Dagway kini sa yuta nga habog, adunay dagkong bato, ug mapangpang ang usa ka lugar kung kini sigihagkuha og yuta. Pangpang. Ang sunod nga dagway sa yuta mao ang bukid, kung sa English kay mountain. Usa ka klase sa dagway sa yuta nga taas ug bakilid. Mao kini ang pinakataas nga hulma sa yuta. Ang porma sa pinakaibabaw mahimong mura og lingin o talinis. Bukid. Ang sunod nga dagway sa yuta mao ang bungtod, kung sa English kay hill. Usa ka klase sa dagway sa yuta nga hataas apan ubos kay sa bukid. Palingin og daw gikulob nga kawa ang kasagaran nga porma sa ibabaw sa bungtod. Bungtod. Ang sunod nga dagway sa yuta mao ang isla, kung sa English kay island. Usa ka dagway sa yuta nga gilibutan og tubig. Makita kini sila sa dagat. Adunay dagko nga isla, aduna say gagmay. Naay mga tawo nga namuyo sa isla. Isla. Ang sunod nga dagway sa yuta mao ang talampas, kung sa English kay plateau. Ang tawag sa patag nga yuta sa ibabaw sa bukid. Talampas. Mga dagway sa yuta. Patag. Bulkan. Walog. Pangpang. Bungtod. Bukid. Isla. Talampas. Unsa ang ngalan sa matag dagway sa yuta nga gipakita sa hulagway? Tagaan ko kamo og 5 ka minuto para motubag. Andam na ba mo?
Mao kini ang mga tubag. Ang una kay bungtod. Sunod ang isla. Sunod kay ang walog. Ang sunod nga dagway sa yuta mao ang bukid. Ang sunod kay pangpang. Ang sunod nga hulagway kay patag. Ang sunod nga dagway sa yuta mao ang talampas. Ug ang katapusan mao ang bulkan.